Sa 11 katuig nga pagpaninda sa 64 anyos nga si Nanay Gina sa iyang karinderya, karon adlaw lang siya nakadesider nga himuon ng 15 pesos ang matag serving sa kanon. Mao kini ang naabtan sa atong team ug sa mga suki ni Nanay Gina sa ilang pagpaniudto. Gikan sa naandan nga 10 pesos ang takos, nadugangan na kini og 5 pesos. Aso niya nga kini tungod sa padayong pagsaka karon sa presyo sa bugas humay sa kamerkaduhan. Karon sugod karon 15. Kay gahapon naminto og 80 ang gasol. Last week naminto sad. Nya ang bugas naminto pa jud. Di na mada. Wala ta kaswindro tindira. But na lang kay mahal man tanan, mahal kay gasolina, mahal tanan. Usa lamang si Nanay Gina sa mga apektado nga magpapatigayon tungod sa pagsaka sa presyo sa bugas ug ubang palaliton. Kini taliwa sa pagpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Executive Order 39 ni atong Agosto 31 nga nagmando pagpatuman og price cap sa presyo sa bugas. Gitakda ang cap sa 41 pesos matag kilo sa regular milled rice o 45 pesos per kilo ang whole milled rice lukop nasod. Hingpit nga gipatuman ang maong kamanduan kagahapon Setyembre 5. Apan mitsaba ang mga rice retailers sa maong kinalit nga kausaban. Matud ni Erwin Gokong, Vice President sa Grains Retailers Confederation Congrecon sa Dakbayan sa Subo, nga mismo siya nakurat na lang kalabot sa maong executive order. Dugang ni Gokong nga walay taga Department of Agriculture ug Department of Trade and Industry nga miduol kaniya ug sa ubang retailers. Kadang kabahinan sa executive order sa ato ang pinalanggang presidente, sa media ra gyud mi ana nakadungog. Karon pa ko makadawat og official yun nga papel gikan sa DTI na nagpadala sa classification, but ang bahin sa implementation dili gyud mi makatuman sa implementation nga dili maalkansi. Pero pugson gyud mi mogamit gyud sila og pwersa nga ipatuman gyud maahat mig baligya sa amo ang mga stocks nga puhunan 52 ibaligya na mo 45 maalkansi mig city ang kilo. Now ang mahitabo ning uban kasagaran kami tanan di namin kabayad sa mong utang. No, nya kato mga nanurko, kato mga nananto, di na pud kabayad. Gihangop ni Gokong ang tinguha sa pagpaus-us sa presyo sa bugas apan nasayod siya nga dili lalim nga ipatuman kini karon dayon sa kamerkaduhan. Ang istorya nako ang taga DTI, dili pa sila mo implementar nga manakop na dayon kaya ang ilaha usa magmonitoring sila. Oo, so magmonitoring sila bahin aning mga kuan kining presyo karon. Samtang gipasabot sa Regional Director sa Department of Trade and Industry Region 7, Maria Elena Arbon, nga sukad kagahapon nagsugod na sila og monitoring ug profiling sa mga merkado sa Sugbo. Daily monitoring of rice, no, well-milled and regular milled rice, according to EO 39. On top of that, we're also doing profiling of rice retailers. In the profiling, we are determining unsa man ang inventory, pilang inventory ilang na palit before September 5. September 5. Unsa ilang purchase price ug unsa ilang selling price ani nga inventory. No? And then unsa kay mga potential losses nga na-incur because of EO 39. Based on our monitoring yesterday, naay-uban nga taas pagyapo ilang presyo, but naapoy daghan na pod nga they are within the 41 and 45. Dugang pa ni Arbon nga gibuhat nila ang proseso sa pagmonitor sa mga inventory levels o profiling sa mga retailers. Hangyo pa niya sa katawhan nga magsinabtanay o magpaabot sa hingpit nga pag-usab sa presyo sa bugas. Atong mga konsumidor and rice retailers and even farmers, no, tabanganay lang tani. The government is doing everything it can to really have a good price sa market, sa retail, at the retail, kanang point of sale na to. Pero kasabot nga, ma-affected na to, pag-back-end na to sa supply chain, ma-affected ang retailer in the sense nga nakapalit siya inventory nga mahal. And of course, ang farmer, because ang palit na po siyang palay karon ni down pod, no? So these are systemic kanang mga challenges sa atong supply chain, and we are trying to look at this from a holistic point of view, from a supply chain point of view. Apil na ganing logistics, so
Just give us time. We will kuan kanawang mahima. Kuan na lagi ni. We need to address the root of this problem. Sa pagsusi sa MyTV Cebu News team sa carbon market, naobserbahan nga pabiling naas sa 46 pesos per kilo hangtod sa 59 pesos per kilo ang presyo sa bugas. Gibotyag sa mga rice retailers nga sa pagkakaroon, dili pa sila makapaubos sa presyo sa bugas subay sa bagong price ceiling. As is ramong price. As is ra po yung price. Mga pilaman, ma'am? Ang mga ganador na mo, mao nang pinaka 56 ang kilo. 56 ang kilo. Sa ganador, sa Conchita. ganador, Conchita. Ang mga minus-minus na ami broken. Na may broken. 46. 46. Wala may mga suki dire magbagot-bot sa inyong pisto. Naidaghan. Dagay magdaghan ba magkuan, magpatawad, magpaba ka na. Muangyo ba? Hilak mo eh. Ha? Hilak, perti mala. Mahal? Yan naman. Mahal kayo yung bugas to. Sumir lagi mo, kuhan kay perti ko nung mala. Sa wasla, naandan sila nga itong tag-40 kapin ba niya. Samtang ang mga konsumidor, igo na lang sa pag-agwanta sa pabiling mahal nga presyo sa kamerkaduhan. Magbutbut kay maura magyapon na, magbutbut do ta mahimo. So, agwanta nyo kay medyo mahal. Hala, di agwanta dyan ni mo, sir? Agwanta na lang, saan mo may lain mapili. Samtang ang kapulisan, gitahasa na usab sa pagsiguro nga ipatuman ang rice cup dinhi sa nasud. Sa Region 7, mimando na si PRO7 Regional Director Brigadier General Anthony Abirin sa tanang unit sa PNP sa istriktong pagpatuman sa kamanduan. Kini si Mary Francis Lin Kaayon, alang sa MyTV, Cebu.